Kinsay gahi diya? Dampa ta! Daghan kay kog lastika oh! Way musukol diha? Murag wala may tao diri bay. Unsa kayag akong adtuon si Bakikang silang balay, sulungon nako. Hawd pud ba yato si Bakikang mudampa da? Pero dili siya kakaya sa akong taklubo. -1, silencer, kay ako ang pinakagahi. Mudampa, be, sulungon ako si Bakikang silang balay. Tudturo na ko yan lastiko. Tan, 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 tan. Murag wala may tao sa ilang balay. Mingaw lagi kaayo. Ya! Asa si Bakikang ya? Naa dire, nga naman. Magdampa me. Oh, daghan kay kulastiko. Sige, dayon sa. Tan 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 tan. Ay, murag wala man ko sa kondisyon oy. Wala man kayo hangin akong taklubo. Pero mo-testing ko sa -1 kay diri bay ako pinakahawd. Uy, agata, naa lagi ko diri. Magdula gani tano, magdampa tag lastiko. Wala gani kuning sulod kay oh, daghan kay kog lastiko. Ni, pasinapason ka sa imong teacher diri. Nge, dili man Bakikang kay gidugo man to si teacher, dili to kalakaw. Ay, sige, ayaw hila kung mapildi ka ha. Dili lagi, taglima ta dayon ha. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Excited na jud kay ko magdula Bakikang ba? Pa, ara ako lima. Hala, nakuha na akong tulo. Ngano man di ay, mubalos man ko, burakon man ako na tanan. Pildi siya, daogan ko. Nge, tikasan man ka, gipiktan man to nimo. Wala oy. Oh, tanawa, sa linsira man gani ini. Ako na pud be, di ko nimo padaugon. Unya na, kay pildi man ka. Uy, nakuha na pud nako ang isa. Burakon na ko na tanan. Da, ingon ka hawd, bala man lagi ka. Sumbagay na lang tabe. Agoy, kay pildi man, manumbag na. Wala ko'y labot. Oh, kadaghan pa na kog lastiko. Sige, dampa pa ta. Dapat madaog ko. Kay gihurot bayag yun akong palit akong baon naning lastiko. Balaan ni mo, oy, sulong-sulong pa ka na ako. Nge, wala man to napapaan. Mauto, nadaplak. Ay sa, si Agata man eh. Lunis na lunis, wala na po ni sulod. Unsa na po kahay gidula anak nila? Ay, nagdampa di ay na sila. Kanig yung bataan ni badlungon kaayo. Itugan ti ka sa imong kuya. Ay, dili na ko, gikapoy naman ko. Huy, Bakikang, tikasan lagi ka ay. Bawal man muundang. Pildihan pagani ko. Gikapoy naman ko, sakit na kong kamot. Tikasan kay ka ha. Agay! Palaway kay ka. Agay! Sakit kayo! Sakit kayo! Hoy, Agata! Ya! Gipitikan ko ni Bakikang! Ya, gipitikan mo ko ni Agata ya. Unya ang pangutana, nga anong naa man ka diri nga tingklasiman? Ya! Nagdampa kuya! Naapil manggug ko sa Marbalaa, mauto nagpractice kog dampa! Ay nabuang naman siguro ka. Sports pa dayon ang dampa. Oo ya, karon ingon si Bakikang. Ngi, niingon day ko. Ikaw ang bata ka, ali pa ka diri. Agay! Ay sagod be. Ambir gud ang lastiko nimo. Nga nga. Ha? Nga nga.